Mga mag-uuma sa Egbo sa Barangay San Isidro, lungsod sa Liloy, nagsaulog isip pagpasalamat sa grasya nga ilang nadawat, pinaagi sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan Program. Alang sa dungang detalye, dawato nato si Lorvie Kabili. Pait ang paliya apan katamis ug kalipay ang gidala ngadto sa mga mag-uuma dinhi sa San Isidro Igbo Farmers Association sa lungsod sa Liloy. Nagsaulog ang 25 ka mga miyembro sa San Isidro Igbo Farmers Association uban ang ilang mga pamilya kaniadtong Pebrero 15 ning tuiga isip pagpasalamat sa grasyang ilang natagamtaman pinagi sa Enhanced Gasang Bahandianon sa Umahan o Igbo Program. Nasayran nga miabot na og 143,000 ang ilang halin gikan sa pulo nila kaharbesan sa ilang paliyahan. Matod ni Wilfredo Benemerito, presidente sa nasangpit nga grupo, nga wala sila magdahom nga makadawat og bahandianong grasya pinaagi sa Igbo Program. Sumala niya nga dako ang gikatabang niini ngadto nila, busa mapasalamaton sila sa kagamhanang probinsyal nga nagpaabot niini ug ngadto ni unang ginang sa probinsya Belen Tang Uy kinsa mao'y hugot nga nagsuporta sa maong programa. Wala jud may nagdahom nga ingon ani di ay ang gihimo namo dire nga mubalik ra di namo ang kaayuhan. Mao ni ang Igbo diri sa San Isidro dako kaay katabang jud namo. Ug nagpasalamat gid dako ni Madam Bilin Uy nga mo ay nagkuan jud aning maong project. Ug ingon man usab sa amo ang nag-organize si Mr. Plasos kauban. Nagpasalamat kami. Wadyo mi nagdahom nga ingani day ang madawat namo nga bahandianon jud ay kining programaha. Samtang si Barangay Chairman Rufino Lindio ang mipaabot sa iyang pagpasalamat sa probinsyal nga kagamhanan pinanguluhan ni Governor Roberto Uy sa mga proyekto nga gipaabot ini sa Barangay San Isidro. Gipaambit niya nga gawa sa Igbo Program, nakapahimulusab ang katawhan sa ilang barangay sa road concreting, ingon man sa gitukod sa probinsya nga school building sa ilang eskwelahan. Una-una sa tanan ang panghitabo unsay gihatag ni Gob sa Barangay San Isidro. Una na muna pangayo, samtang nidaog kos politika, tanang karsada gikan panabang paingos kumpra. Ibajitan nig 21 million. Kaysa kumpra gay 16 million, 5 million sa panabang. Human aton itungha gyud nga nahuman. Human sa mong hinay-hinayin kayod, nilarga kog dipulog. Pangayog ayuda ni gobernador. Usa gitagaan kong eskwelahan na diya bagong nahuman. Gitagalan na pila ka bulan. Lain po tong eskwelahan sa kani itawag na to kalahi, duha man ko nakuha. Diha sa grupo usag gyud nga gikinahanglan sa garden magsinabtanay, magigugmay pag-alagaray. Kay dili na to makuha, wala tay mahimo sa atong. Ang nahitabo sa garden ni boom tanaw ilang paliya diri o. Igo ra kong gagayad nila dayon. Pasalamat Mingob nga sa daghang ayuda nga napahimuslan sa among barangay. Ang maong kasaulugan sa mga miyembro sa San Isidro Igbo Farmers Association, giduyugan nila Igbo District Coordinator Sean Tormis, Igbo Agricultural Technician Carmela Candare, uban sa iyang mga kauban nga agricultural technician o community organizers. Gikan dinhi sa Barangay San Isidro, Liloy, Zamboanga del Norte, Lorvie Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.